Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Dalagon ka o Diyos, o takos kang pagasimbahon, tungod kay ikaw ang magbuhat o nagbuhat sa tanang butang o sa atong kinabuhi. So may buntag Toledo, may buntag Pilipinas, o may buntag sa tibuok kalibutan. Ako si Kapagaom Lino, kanyang makauban karong kabuntagon, alang sa atong pagtuon sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon. Din kita magpadayon sa pagtuon sa mga pulong nga maghahatag natong kadasig samtang kita magasugod ng adlaw sa atong mga buluhaton. Apan sa dili pa ta mo padayon mga kapaglaom, tuguti ko sa great sa itong mga kapaglaom nga nagapaminaw sa ilang mga radio karong kabuntagon. At great ang may buntag sa kapaglaom Judy dia Sangi, no? Sa barangay Sangi. At great ang atong mga kapaglaom sa mga kaigsunan sa Sangi Church, no? Sa Ilihan, mga Trasona family, Bacalso family, ug sa tanan nga mga kapaglaom na to diha nga nagapaminaw, may buntag sa ato mga kapaglaom, ug sa Harden si kapaglaom Noemi Ampo kuban sa iyang family, mga Nogura family diha, ug sa tanan nga mga kapaglaom nato nga nagapaminaw diha sa Sitio Harden. O sa barangay Carmen, no, atong ginagreet og may buntag si kapaglaom Lilia Caburnay, ang iyang mga family, si kapaglaom Mildred kauban sa iyang family, Ruby Sula sa iyang family. So may buntag sa inyo og si kapaglaom Lolet Ricamura kauban sa iyang family, og sa tanan nga mga kapaglaom nato sa barangay Carmen. So may buntag sa inyo mga paglaom. Sa Dumlog, si kapaglaom James, atong ginagreet ang may buntag. Mga Badges family diha, mga sa uban pa mga kapaglaom, no, nga paminaw sa barangay Dumlog. So may buntag sa inyo tanan mga kapaglaom. Sa ato din si kapaglaom Mari Rodriguez kauban sa iyang family, may buntag, o si kapaglaom Rone Mendez kauban sa iyang family sa barangay Sagay, o sa tanan ng mga kapaglaom nato, no, nagapaminaw nining programa, may buntag sa inyo mga kapaglaom. Sa pikas nga isla sa Negros, ato ginagreet ato mga kapaglaom nga nagapaminaw diha sa barangay sa Murcia, no? Kapaglaom Annalyn Kivik, iyang family, si Lyren, no? Si kapaglaom Pastor Oracion, no? Si kapaglaom Meli Acabo kauban sa ilang mga family. So may buntag sa inyo mga kapaglaom, no? O sa tanan nga mga kapaglaom na to nga nagapaminaw sa Toledo, sa sakop ng 3rd District, sa Negros Oriental, Negros Occidental, o sa maabot sa atong pagsibya karon nga kabuntagon. So may buntag sa ato tanan mga kapaglaom. Ang teksto nga atong pagdadon karon kabuntagon makita sa naunang Juan 5:4 nga nagaingon, kay bisan unsa ang igaanak gikan sa Dios mudaog sa kalibutan, ug ang pagdaog nga nagadaog sa kalibutan mao kini ang atong
pagtuo. So magampo ta kapag laom. Langit no na mga Diyos nga tag-iya sa among kinabuhi, nagakalipay kami o nagapasalamat kanimo karong kabuntagon sa kinabuhi nga imo gilugway sa matag usa ka namo. Sa among panlawas sa pag uban nimo kanamo sa proteksyon sa among pagpahulay. Karong kabuntagon samtang kami magapadayon sa pagtuon ning programa Pamalandong sa Kabuntagon, amo gihangyo ang imong bulang nga espiritu uban sa matag usa ka namo nga mga pulong magahatag namo kadasig nga panalangin sa mga kapaglaom nga nagapaminaw sa mga radyo o nagatan-aw karon sa live streaming. Naot pa imong bulang nga espiritu magauban sa matag usa ka namo karon nga kabuntagon. Pasayloa kami sa among mga kalapasan. Kini ako gitugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, no? Sa dili pa ta mo padayon sa atong pagtuon ato sa paminawan ang usa ka awit nga maghatag nato kadasig samtang kita magatuon sa iyang mga pulong. Standby, no, mga kapaglaom. There are moments on our journey following the Lord when God illumines every step we take. There are times when circumstances make perfect sense to us as we try to understand each move He makes. When the path grows dim and your questions have no answers, turn to Him. Bow the knee, trust the heart of your Father when the answer goes beyond what you can see. Bow the knee, lift your eyes toward heaven and believe the one who holds eternity. And when you don't understand the purpose of His plan, in the presence of the King, bow the knee. There are days when clouds surround us and the rain begins to fall. The cold and lonely winds won't cease to blow. And there seems to be no reason for the suffering we feel. We are tempted to believe God doesn't know. When the storms arise, don't forget we live by faith and not by sight. Bow the knee, trust the heart of your Father when the answer goes beyond what you can see. Bow the knee.
Okay, no? So, salamat sa matahong mga awit nga atong adunggan mga paglaom. So, balik ta din sa atong pagtuon sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon. So, ang atong pitsa karon no Disyembre 8. So, hapit na gyud no mahumaning tuig 2023 og salamat sa Dios nga mahuman na ning tuiga nga na tayo may panglawas o ang iyang proteksyon iyagi hatag sa matag usa kanato. So ang title sa atong pagtuon karon kabuntagon nagaingon dinhi Pag-ampo magdala og kusog. So tinuod gini kapaglaom no sa atong pangalagad Kristohanon usa lang yun ka butang ang maghatag nato og lahutay no, sa atong pagpangalagad. So, ang pag-ampo connection nato sa Ginoo nga magahatag nato kadasig paglahutay mga tabang sa balag na espiritu nga makapadayon ta sa atong pangalagad bisan pa sa daghang mga pagsulay ning kalibutan no kalibutan nga nasa nagalunang sa sala no. So kini lang gyud ang pag-ampo magahatag nato kadasig no paglahutay sa atong papangalagad kapag laon. Ingon pa dinhi sa atong pagtuon. Ang tibuok nga langit adunay kasibot sa kaluwasan sa tawo. Nan unsa may atong katarungan sa pagduha-duha nga ang Ginoo magbuot og motabang kanato. Kita nga magtudlo sa mga tao, kinahanglan adunay may hinungdanon nga pagkadugtong sa Dios. Ang Espiritu og sa pulong kinahanglan kita adunay usa ka tuburan sa tubig tungod kay si Kristo aniya kanato kausa ka atabay sa tubig nga magatubod ngadto sa dayon nga kinabuhi. So nindot kayo ang iyang gisulti kapag laom no nga pinagi ni Kristo sa atong pag-ampo ngadto kaniya no pangayog tabang ngadto kaniya. Siya ang tubig sa kinabuhi nga magatubod nga magaagas no nga magahatag natog kadasig no. Ato may experiencehan kapag laom no sa panahon nga kita jogging physical no kung uhaw ka sa imong pagdagan kinahanglan kag gamay nga tubig nga magahatag nimo lahutay sa imong marathon no sa imong pagdagan. So mao ni sa atong physical nga pagkinabuhi. So sa atong spiritual nga pagkinabuhi, ang tubig sa kinabuhi nagikan sa Dios mo'y magahatag nato paglahutay no. Paglahutay asa kinan bitaw kung ma-overheat na gyud yabaan pog tubig butangan pog tubig aron nga dili siya ma-overheat. Kung isa atong papangalagad ingon ana nga sa kadugayon sa atong papangalagad ang uban maluya na. So kinahanglan nga naay tubig sa kinabuhi nga nagaagas gikan sa kay Ginoong Hesus nga magahatag nato kadasig og paglahutay sa atong pagpangalagad nining katapusang mga panahon mga paglaom. Ingon pa. Ang kasub-anan o kasakit tingali mosulay sa atong pailob ug sa atong pagtuo. Apan ang pagkadanag sa presensya sa dili makita magauban kanato og kinahanglan atong taguan ang kaugalingon sa atong kaugalingon sa Ginoong Hesus. So muna paglaom no nga ang pagpailob. So kining kinaiya sa pagpailob kinahanglanon po sa atong pagpangalagad, paglahutay, pagpailob kay daghan mga butang nga maghatag natog kasuko ning kalibutan na. Oh, example no sa atong mga silingan, sa atong mga kapaglaom sa atong mga co-workers o isa dili malikayan no na mga pagpakibangig. So kinahanglan ang pagpailob no sa atong mga anak, sa atong
membros panimalay kinahanglan jud ang pagpailob o ang pagtuo mga danag sa tabang pinagis tabang sa balang nga espiritu. Pagsulti og kaisog ngadto sa iglesia, ituboy sila ngadto sa Dios sa pagampo. Sulti sila nga kung magbati sila nga makasala og dili makahimo sa pagampo, mao na himuon kini nga panahon nga magampo sila. So mga paglaom no, sa dito pa ko sa una nagpuyo sa pinamungahan no sa mga Undalok family. Sino na charing no namatay magitos na charing. Iya ko giingnan nga unsa may the best nga panahon nga maampo ka dyon. So kanang the best nga kana sigurong dili ka na ganahan nga maampo munay panahon nga kinahanglan nga maampo ka. Okay na maayo ang imong tubag no. Kay kanang dili ka na ganahan maampo mga paglaom, munay panahon nga kinahanglan nga maampo ka kay dili lang ka ganahan maampo. So ingon pa din og dili mahimo sa pagampo mauna hinuon kini ang panahon nga maampo sila nga dili nakaganahan maampo. Daghan magbati nga naulawan sa ilang kapakyasan nga nadaog sila sa kaaway diha sa dapit sa pagdaog sa pagkalibutanon kahakog sila og ang pagkaunod nun makapaluya kanina o maguna-una sila nga walay pulos ang pagduol sa Dios apan kini nga hunahuna maoy mga sugyot sa kaaway. So mo nay panguna-una nga kinahanglan nato dag-on kapag laom nga sa panahon nga ang usa sa atong igsuon makasala o isa po makasala sa unsa klase nga sala kay nimo kay dili milikayan sa atong pagkatawhanon. May mga panahon nga kita masipyat sa atong pagmalagad unya makasala sila unya maingon nga mauwaw na sila sa pagbalik mauwaw na sila sa pagbalik sa pagsimba sa pagpangalagad kay mauwaw sila sa ilang gibuhat apan unsa dili sa panahon nga kita nakasala nasipyat sa pagpangalagad o nakasala munay panahon sa pagduol nato sa Dios apan kini nga una mo sugyot sa kaway kanang dili ka na ganahan mauwaw ka sa pagsimba dili ka na ganahan mo simba sige injection ang kaway sa tuwa nga sige ayaw na lang pagsimba kay makasala naman ka ang hunghong sa balang na espiritu mo ay ingon ka to nga balik sa Ginoo pagsimba balik sa Ginoo pangalagad sa Ginoo apan sa pikas bahin ang espiritu sa kaaway nagasigig hungong pod sa usa ka tawo nga oy ayaw na lang pagsimba oy makasala ka no dili ka maluwas makasala ka unsaon nimo simba makasala na ka gihapon no so mao ning usa ka sugyot sa kaaway nga usa ka tawo dili na gyud noon makapadayon sa pangalagad kay mao ning sige injection sa kaaway sa iya una. So ang gusto sa Ginoo nga bisan masipyat ta sa atong papangalagad ning kalibutan nga puno sa kasalanan pagduol ta sa iya sa papangalagad kay unsa gisulti diri sa 1 John 1:9 samtang sila magsugid sa ilang mga sala siya nga matinumanon og matarong mapasaylo kanila sa ilang mga sala og maghinlo kanila gikan sa tanan nga dili pagkamatarong 1 John 1:9. So muna mga kapaglaom nga ang nindot kayong una-una nga bisan pa sa atong pagkatawhanon may mga panahon nga masipyat kita sa pag-alagad sa Ginoo. Ang ato lang yun una-unahon kapag laom nga balik ta sa Ginoo no balik ta sa pagsimba kay
ang ato nga mga kaigsuonan sulod sa iglesia, dili man po na sila makaluwas nato. Ang Ginoo naman gyud makaluwas nato ang atong koneksyon sa Ginoo. So, dili ta mga pasaylo sa mga sama natog tawo. No, daghan sa atong mga kaigsuonan sa gawas nga magsala sila. Oh, dito pagkuan dito sa atong kuano pag kumpisar dito. Dili na ingon kapag laom kundi magkumpisar ta sa atong sala dito kay Ginoong Hesus kay siya ang atong manlalaban no dito sa labing balaang dapit dito sa langit. Nagalaban nato ngadto sa amahan. Dito nato ikumpisar atong sala dili lang sa sama natong tawo sa kalibutan nga sila bisag unsa ang ilang sitwasyon sa katilingban, ilang gahom. Apan ko nato una-unahon tao ra gyapon na sila kapag laom, makasala ra gyapon na sila. Dili na sila makaluwas nato. No, kun dili si Ginoong Hesus ra gyud ang makaluwas sa matag usa kanato kun kita mo konfesar sa atong sala ngadto kaniya tungod siya nga atong manlalaban, no? Dito sa langit nga mga laban nato. Siya ang nagpakamatay, gibuhisan ta sa iyang dugo dito sa cross. Mao na nga sa karong panahon na dito sa langit nga magalaban sa matag usa kanato ay dili ta magampo sa mga sama nato sa mga butang nga binuhat na magtawo kundi magampo ta diretso sa kay Ginoong Hesus kay ingon pa sa Balang Kasulatan, I am the way, no? Ingon niya, I am the way, the truth and the life. No one comes to the Father except by me. So, kinsa pa po atong duulon. Kasi Ginoong Hesus naman nasulti nga siya ay dalan padulong dito sa langit. Ingon pa din siya maglatagaw ang una-una sa pagampo. Ayaw kaluya dada kini pagbalik ngadto sa trono o ayaw pagbiya sa lingkuranan sa kaluoy hangtod sa imong mabatunan ang kadaugan, no? Nindot kay pagkasulti. Ayaw pagbiya sa lingkuranan sa kaluoy hangtod imong mabatunan ang kadaugan. No, nakapaglaom no sa atong panlimbasog kana bang nagalabang ka sa suba nga kanang kusog kayong current sa tubig nakasuway ko nakapaglaom ka dito sa mua na may suba dito sa mua, no? Maglabang ka sa suba nga kanang kusog kayong current perti nimo paningkamot nga dili ka madalas tubig, no? Perti nimo paningkamot. So ingon ani kapaglaom nga maningkamot ta sa atong papangalagad bisan pa may panahon nga mapakyas ta, magaluya ta tungod sa kalibutan nga puno sala daghan matag segundo, matag minutos, no? Madakinas ta sa palagad apang ingon pa ni balik pagampo ayaw kaluya hangtod imong mabatunan ang kadaugan. Ang balang nga Espiritu Santo mao ang paggahom sa tanan nato nga espirituhanong mga lihok. Ang Amahan naghatag sa iyang anak alang kanato aron mapinaagi sa anak ang Espiritu Santo muanhi kanato ug magdala kanato ngadto sa Amahan. Pinaagi sa balaang ahensya makabaton kita og espiritu sa pagpanginlabot nga pinaagi niini makapakiluoy kita sa Dios maingon sa usa ka tawo nga magpakiluoy sa iyang higala. So nindot kayong pagkasulti kapag laom, no? Kung magpakiluoy ta sa atong higala daghan kita buhat on Dios nang pakiluoy ta kay ubang mga tawo nga pakiluoy nga manghulam sila kwarta sa ilang higala perti nilang pakiluoy nga halos mo daghan kayong nindot kay mga istorya nga ilang mabuhian aron nga maluoy ang ilang higala. So sama niya na atong pagpakiluoy sa Dios nga tabangan ta sa atong pangalagad.
pinaagi sa itong pag-ampo, sa tabang sa bilang na espiritu, kining ato ang lawas nga tawhanon, pinaagi sa tabang sa Ginoo, pinaagi sa tabang sa bilang na espiritu, paghahatag atong paglahutay sa itong pagpalagad. Nga hunaw-hunaw na ito kapag laom nga sa panahon nga masipyat ta, makasala ako sa katao, dili na ito una-unahon nga dili na ta ginahan sa pagbalik sa Ginoo tungod kay kita makasala. Kung dili mo pa na inuon nga mabalik ta sa Ginoo nga mag-confess sa atong mga sala ngadto kaniya pinaagi ni Ginoong Hesus nga magatabang nato kay siya magapasaylo no usa ka saad sa Ginoo. 1 John 1:9. Kung kita makasala, balik ta sa Ginoong Hesus, mangayo ta pasaylo sa atong mga sala kay siya maluluyon sa pagtabang o sa pagpasaylo sa atong mga sala. Hinaot ang Diyos, magpanalangin ka nato nga sa atong pagpangalagad, ang paglahutay sa pagpangalagad kay sa katapusang mga panahon, ang purong-purong sa kinabuhi ihatag sa Ginoo alang lamang sa mga tao nga makadaog sa ilang pagpangalagad sa pinagistabang sa bilang nga espiritu. So sa atong pagtapos karon, atong i-acknowledge no atong mga kapaglaom nga naga-tan-aw sa atong live streaming before ta mo tapos kapaglaom no. Diya din niya atong kapaglaom si kapaglaom Judy. Tagalogon, good morning kapaglaom, watching from Sangi, and God bless. So may muntag po sa imo diha. Napunta niya si kapaglaom Faye Bacalian. Good morning kapaglaom. Lino, watching from Luok, Bato, Toledo City. So may buntag kauban sa imong family. So, napunta niya si kapaglaom Kim Alferez. No, napadala sila mga star, no, nindot nga star. So, may buntag po sa inyo diya mga kapaglaom nga nagtanaw o nagpaminaw sa inyong mga radio. Winaot ang Diyos magpadalangin sa batang usa kanato nining kabuntagon samtang kita mga sugod sa atong buluhaton ning adlaw sa pagpangandam. No, kini sa kapaglaom linong nga magaingon, mahimo na ko ang tanan pinagi ni Kristo nga magatabang kanato. So in behalf of the Hope Radio Toledo, atong pasalamatan ng atong mga leaders nga padayon nagasuporta sa atong istasyon, ang atong presidente sa Central Visayan Conference, kapaglaom Charles Nogra, atong communication director si kapaglaom Pastor Leonard Ronges, ang atong station manager si kapaglaom Efren Ortega o si kapaglaom Ron Sheridan Gilaran ng atong production manager. O sa atong technical karon no si kapaglaom Lawrence, o sa tanan nga mga listeners, sa tanan nga mga viewers nga naga paminaw o nagatanaw sa atong programa, sa tanan nga mga media missionaries, salamat sa inyong pag-uban kanato o sa inyong pagsuporta sa atong istasyon. O hinaot pa nga ang Diyos mga panalangin sa matag usa kanato kauban sa atong mga panimalay kali na representahan karon nga kabuntagon. So sa katapusan ako kamugihangyo sa atong pag-ampo. Diyos na mga balaan, nagapasalamat kami, nagakalipay karong kabuntagon sa among pagtuon nga maghatag namong kadasig o magapadasig sa matag usa kanamo. Ang imong bilang espiritu kanunay magatabang sa matag usa kanamo sa among mga sala daghang mga panahon na kami masipyat diya sa imong tubangan apan pinagi sa imong giya karong kabuntagon nga dili kami magmakuli sa pagduol diya kanimo kay ikaw sa gyapon magatabang o magapasaylo sa among makalapasan hantod maabot namo ang kadaugan. Panalangin niya ang mga pamilya na representahan ka, ang mga pagkapaglaom, nagapaminaw, naot pa mga panlawas, iatag di mo sa patag sa kanamo, o may mong bilang espiritu, kanunay, magagiya ka namo sa tanang panahon. Pasayloa kami sa among makalapasan, kanya among gitugyan, sa ngalang Ginoong Hesus. Amen.
O samtang kami mga padayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Kristo mo balik. God bless sa matag usa kanato. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kamuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio.